Pasado alas 2 kagahapon sa hapon, dihang gilusad sa mga pulis nga miyembro sa Santa Ana Police Station 1 ug ubang unit sa PNP sa DCPO sa Circumferential Road, Barangay 19-B, Davao City. Og malampusong napalitan sa pusher buyer nga pulis ug usa ka sachet nga adunay sulod sa gituohang shabu ang target sa operasyon. Pag-imbestiga, 15 anyos nga minor de edad ang nagbaligya sa gituohang shabu. Nasignitan pa kini og laing duha pa ka mga sachets nga adunay gituohang shabu. Tanan-tanan mo kantidad sa 9,112 pesos ang nasignit nga illegal nga droga. Samtang gidakop sa mga pulis sa San Pedro Police Station 2 ang negosyante nga taga-poblasyon Malalag, Davao del Sur kagahapon sa buntag. Napalitan sa pusher buyer nga pulis ang negosyante ug nakasashe nga gituohang shabu ug laing mga sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang nasignit sa mga pulis. Gihimo ang operasyon sa Barangay 8-A, Davao City. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Christian Andrew Montejo Mamaril, 41 anyos. Tanan-tanan, mubalor sa 269,280 pesos ang nasignit og napalit nga gituohang shabu.